Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa kanunay ampingan ko ang akong gugma alang kaniya. Unsa may or kinsa may nagsulti ani? Kinsay nagsulti ani nga sa kanunay ampingan ko ang akong gugma alang kaniya? Nangamatay na mo diha. Kinsay nagsulti ani? Sige, tubaga lang ninyo. Ang nagsulti ani mao ang Ginoo, padulong sa nasod nga iyang gipili nga mao ang Israel. Ang nagsulti ani mao ang Ginoo, padulong anhi nato nga iyang gihimo bunga sa iyang gugma. Gihimo kita niya nga iyang larawan og kasamahan. Unya gisulti nis Ginoo aron atong sundon nga ato sad unta ning isulti padulong ngadto niya. Kinsa ninyo dinhi ang moingon, "Pader, ako jung giampingan ang akong gugma alang sa Ginoo"? Taas ang kamot. Okay, wa katunga. Kinsa ninyo ang wa gyoy sala sugod adtong January 1 hangtod karon? Taas ang kamot. Wa na ni isa. So, wa day mo mag-amping. Di ba? Karon ang Ginoo 100% every minute, every second giampingan niya ang iyang gugma padung nato. Pero kita wa ta hangyoas Ginoo nga 100%. Ang gusto lang niya perseverance. Unsa man ang perseverance? Kana bang kung makaamgo na ta nga kita di ay ni kuan na ba ni biya nas Ginoo, mobalik unta tag higugma niya. Kinsa ninyo dinhing sugod karong adlaw hangtod June 30 musaad nga higugmaon na gid ninyo ang Ginoo og di gyud mo magpakasa gikan karon hangtod June 30? Taas ang kamot. Wa lang gyapon bisan sa pagkumit di gyud mo mohimo ana. Grabihan na sad, no? Usbon ako, last chance na lang kay dili gani ka mo commit, pasabot to akas pikas. Sayon ra man kay na. Sige. Og di mo isas kamot, pasabot ang inyong gisunod ang kaatbang sa Ginoo. Kinsay mo saad nga gikan karon ampingan na gid ninyo ang inyong gugmas Ginoo hangtod June 30 lang, June 30. Tas kamot. Oh, at least 95%. So kamo wa mo isa, bahala na mo dias buhay ninyo. Unsa may hinungdan nga di man kamo isa sa imong kamot bisan na lang sa pagkumit karong adlawa tungod nas kabalaka. Kabalaka. Oh, di pa lang nako matuman. Oh, himutang bakakon. Oh, tuga-tuga tag saad. Oh, unsa pala mahitabo ika makatuman day ko ana. Mao man ay ato. Mao na ang tema ni Kristo sa iyang ebanghelyo karon, ayaw mo kabalaka. Ayaw mo kabalaka unsay inyong kanon, unsay inyong ibisti, unsay inyong puy-an. Ayaw mo kabalaka unsay mahitabo sa sunod adlaw. Mao na ang ato ding commitment sa Ginoo, ang atong measurement every day, daily lang. Mao bitaw ng amahan namo ang gitudlo ni Kristo nato, ang kalan-on namo sa matag adlaw. Wa siya maingon ang kalan-on namo sa matag semana ihatag karong adlaw. Wa sa siya maingon ang kalan-on namo sa matag tuig ihatag karong adlaw. Ang iya lang ingon ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag karong adlaw. Kung ako tong i-reduce gikan karon hangtod karong igkatuog ninyo karong gabi, kinsay mosaad nga inyong ampingan ang inyong gugmas Ginoo? Taas ko nung kamot be. Gikan lang karon hangtod ini katuog ninyo, wa gyud mo, wa, di gyud mo miisa ka mo uban, di gyud mo moamping. Mao na kabalaka. Tungod aning kabalaka, nag-away ang atong mga leader sa kalibutan. Tungod sa kabalaka, ang atong mga politicians dinhi sa atong nasod nag-away, nagbinudhiay, naghudasay. No, naroy mga sikat kaayo nga mga Hudas diha sa Senado nga ilang ganlag Hudas. Naapil ra ba in taon ang iyang kanini ang gitawag og religious group kay pastor man sad ni siya or usa man ni siya ka leader sa usa ka organisasyon. Gani ang leader ang ilang organisasyon gasugod man og Jesus, giilisa na in taon og Judas, which is also unfair tungod lang niya. Mao na, lingi ay mong tupad. Ingna, Judas ka? Lingi ba? Na Judas? Kinsa man ang Judas, nahigugma sa salapi. Mao nang gisulti na ni Hesus sa wapas siya budhiin ni Judas, iyan ang gisulti, "Dili mo pwedeng mo alagad og duha ka agalon. Di ninyo pwedeng alagaran ang Ginoo og ang salapi." Ang kontras Ginoo dinhi sa kalibutan ang salapi. Pasabot, ang salapi kanang kwarta mao nay representative sa yawa sa atong kinabuhi. Nya kun ato na gyud ang higugmaon ang salapi, ato gyung patyon ang Ginoo ug kadtong mga representative sa Ginoo. Mahimo gid tang Judas. Si Judas, dako kayo unta siya og kaning ipasalamat ni Jesus kay si Jesus mihimo niyang treasurer sa ilang grupo. Nga pinangga siya ni Jesus kay isaw pag isiyag kaon sa gikan-an nga plato ni Jesus. Pinangga siya. Nganong nahimo siyang Judas? Kay nahigugma siya sa kwarta. So kung ampinga nato ang atong gugma sa Ginoo ug ang atong gugma sa atong isig katao, ayaw gyud higugmaa ang kwarta ug kadtong mga tuburan sa kwarta. Unsa may tuburan sa kwarta? Business, imong trabaho ug kanang imong gilingkuran nga posisyon sa katilingban isi politician. Ako sad isi pari, kanisang akong pagkapari mahimo ning tuburan sa kwarta, labi na og dako-dako kolekta. Nga usahay mao na nay akong higugmaon. Mahimo gitang Judas. Kining istorya sa unang pagbasa nang hitabo gid ni sa atong kinabuhi. Ginagmay og dinagko nga paagi. Unsa may giistorya sa unang pagbasa, kani si Huyada, usa ni kapari nga maoy mi luwas ni Juas or ni Huas nga anak ni adtong unang hari nga gipatay ni Atalia, itong nahimong rayna. Gitaguan ni niya nila si Huas didto atong kwarto. Matud pa sa pagbasa kagahapon, gitaguan nila hangtod ni tubo si Huas og pagkabatan-on na niya na ating edad nga mga 15 anyos, gihimo siyang hari, bag-ong hari sa Israel, ug gipatay nila si Atalia. Pero matod pa dinhi sa atong unang pagbasa, pagkamatay sad ni Huyada, kadtong pari nga nitabang sa bag-ong hari nga si Huas, ila na sang gisalikway ang Ginoo ug nagsimba na sila sa lapi ug sa mga diyos-diyos. Mao to ang Ginoo nasuko nila apan gipadad-an silag mga propeta. Ug usa sa propeta nga nisulti nila mao si Zacarias nga anak ni Huyada. Anak adtong pari nga nagtabang sa hari. Nisulti si Zacarias, "Mao kini ang giingon sa Ginoo: Tungod kay gilapas man ninyo ang mga sugo sa Ginoo, wala kamo muuswag." Kumusta mang atong nasod ro ni uswag? Di ba? Sounds familiar? Gisalikway kamo niya kay gisalikway man ninyo ang Ginoo. Pagsulti ani ni Zacarias, unsa may gibuhat ni Huwas og sa iya mga opisyal? Gibato siya. Didto gyud templo o gipatay. Matod pa dire, nalimot si Huwas sa kaluoy nga gipakita ni Huyada ngadto niya nga gihimo siyang hari. Wa na niya ilha ang naluoy niya ug ang nagluwas niya, iyang gipatay ang anak. Ug mao tong ang Ginoo mitugyan sa gingharian ni Huwas ngadto sa Syria. Bisag jutay ra kaayo ang mga sundao sa Syria nga misulong nila nya, sila porting daghana, nabuntog sila sa gubat. Unya gibiyaan si Huwas ang hari nga buangon nga wa na mo ilag utang kabubuton sa Ginoo og ni Huyada, gibiyaan nga samaran. Nya kadto si Zacarias nga mao'y ilang bag-ong pari, anak ni Huyada, daghan mang nakauyon ato, hastang mga sulugoon nga nahibilin didto sa gingharian nga nag-atiman ni Huwas, ni Hari Huwas, nagmahal man atong Zacarias, naglagot sila sa hari nganong gipapatay niya si Zacarias. Ug unsa may nahitabo, ang iyang mga sulugoon nagtan-aw niyang daghan na kaig samad, gitiwasan siya. Imbis atimanon siya, sa una giatiman man siya, katong gamay pa siya, gitiwasan, ilang gipatay. Unya ang nahitabo pa gyud, wa siya gilubong sa lubnganan sa mga hari. Lingay mong tupad, ingna di ka katiwasan. Pasabot, kung mawa naging atong gugma ngadtos Ginoo nga mao'y naghatag natos tanan, nga matod pagay diri sa atong gospel, gaatiman sa mga langgam, gaatiman sa mga balili, nagatiman sa mga bulak. Nya mawa na ang atong pagsalig aning maong Ginoo, kay anha na ta mosalig sa kwarta sa atong salapi, ipapatay sa tas Ginoo. Ipapatay ta niya. Di na sad ta niya protektahan. Ug ang atong kwarta dili makaprotektar nato. Ang atong gingharian kanang imong balay di na kaprotektar nimo. Usa lang kalinog, mao ra nay mudat-og nimo ang imong mga simento diha. Kanang imong condominium units nga tuwa kas ika third, ika sana 30th floor, tuwa na kas ika 40th floor, ug mahugno nang imong condominium iniglinog, nya tuwa ka dito, hayang-hayang ka didto, nya daghan kay kag giilugan, daghan kay kag malita, paldo kay kas pagsigig dawat ana mga malitang kwarta tungod sa atong graft and corruption, mao ra nay mulusno nimo ug mopatay nimo. Di nakatabangan sa Ginoo. Ana na gilingya na sad imong tupad ing na maayo gyud nga raffle ticket atong paliton. Bitaw ay pagsigig palit anang tambal, ay pagsigig palit anang imong maintenance, ay pagsigig palit anang makaon, ay pagsigig palit anang imong sulob, kanang imong i-protektar sa inyong balay, ay pagsigig palit ana, matud pa ni Kristo, di ba mas importante ang kinabuhi kaysa pagkaon? Mas importante ang imong lawas kaysa imong ibiste. Sige kag panindot anang imong gibiste, ug ang imong lawas di na nakalakaw, di na kaganahan mo sulob ana. Ano? Ganahan ba day ka? Di na. Mo na mas importante gyud ang gihatag sa Ginoo. Nya unsa may gihatag sa Ginoo nato? Gugma. Gamita. Pero kinsa may higugmaon? Ang gihigugma sa Ginoo. Ang Ginoo ug ang gihigugma sa Ginoo mo'y atong higugmaon. Kinsa may gihigugma sa Ginoo? Tao. O higugma ay mo isig ka tao. Nya, pila naman ka ticket sa inyong gipalit ron? Oh, jutay kayo. Gahapon 100 ra ka tickets ang atong halin. Gahapon ba? Tibok adlaw. 100 ra ka tickets. 100 ra day ka tao ang naminaw nako kada adlaw. 100 ra diay katao ang dinhila sa atong teritoryo sa Compostela ang dunay 200 pesos. Di oy, purting daghana. Oh, pila naman roy akong subscriber sa atong YouTube. Oh, kani ingon man ko ninyo, sige gin mo og view, like, share og subscribe aning atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. Oh, pila naman ron? 294,000 ang subscribers ana. Nya 100 ra kabuok ang ni wa pa kita kasiguro kaning 100 tickets, basig napuo ra ni katao or 20 ra ni katao ang nipalit ani. Di ba? O ibutan na tong tag sa ka-ticket kada tao, 100 ra katao o sa ka-ticket lang. Nya mao ra diay na. Dili oy, ngano man kay wa ka nahigugma sa simbahan. Wa ka nahigugma sa atong gipanginahanglan dire. Nalimot ka nga purti nimong luhod-luhod dire. Kamo mga taga Compostela nga naas abroad na karon, nindot tag mga pangita or niya dinhi nga nindot nagpangita. Hibaw ko purti ninyong luhod-luhod dinhi katong paduong pa mo mo graduate, katong paduong pa mo mo take og board exam, nya katong pagdayon ninyong larga, purti ninyong luhod-luhod dinhi. Ginoo, tabangi ko ana, no. Ana, nya karon ana mo diha. Ah, sige tagyaw-yaw di palit mo raffle ticket. Ah, bisan ang taga Compostela, bungol kay tanan. Ah, totoo mo kanya, totoo mo. Si palit baligya, baligya. Ana, kanusa naman sad mo mobalik dinhi kung daghan na sa mog samad. Tiwasan mo nako dinhi og mari mo. Ani ana na sad mo magpakilo oy kung daghan na mog samad kay nabuntog na mo sa kaaway, tiwasan na sad mo. Di pa gyud mo ilubong didto sa sa tinga na to. Ayaw sa naitugot oy. Ana no? Ah, tanawa ha. Ato lang iistorya ang kaning nahitabo aning atong di man ni siya haom kaayo, pero tanawa ang kaning bang tawo nga di gyud mahigugma, di mo tan-aw og utang kabubuton. Mahitabo gyud kaning nahitabo sa ni Juas. Si Koan, President Marcos Sr. Nahimo tong presidente sa Pilipinas tungod kay gitabangan siya sa iyang mga kaigsuonan. Pero niabot ang panahon nga ang iya ng kaugalingon, ang iyang gitan-aw, nahimo siyang dictator. Og kinsay mo sulti niya sama aning Sakarias nga nisulti nga sayop ng imong gibuhat, mahal nga hari, iyang ipapriso, iyang ipapatay. Adtong panahon sa martial law for 20 years. Wa gid siya, ang iyang hunahuna adto, perpetual na gid ang iyang pag-lead sa Pilipinas. Unsa may nahitabo? Nawagtan gid siya sa posisyon ug namatay siya nga tawgo nato in quotation, wa gilubong sa libingan ng mga bayani. Namatay siya mga towards the end of 1980. Niabot na lag 2015. Sobra na pila ka tuig. Butang natong namatay to siya 1990. Aron dali ra pagkwenta. So, mga 25 years more or less, wa gid siya malubong sa libingan ng mga bayani. Ngano man kay way naluoy niya tungod sa iyang gibuhat nga daghan ang naigo, unya ang nanaglingkod sa nato mao sa to sila ni budhi niya. Kay ang unang ni budhi niya mao man sila si President, former President Ramos og si kadtong kanhing Senador Enrile. Mao to'y mga lig-on kaayo nga mibali nga respikas, hugno dayon ang dynasty ni President Marcos Sr. Bata pa ni kaning junior ato rong presidente. Batan-on pa ni atong panahona. Og na-exile sila og namatay. Here comes President Rodrigo Duterte nga suod sa mga Marcos Senior ang ilang ginikanan og sila medyo naay pinagsamahan. Pagka presidente ni President Rodrigo Duterte, Iya dayong gideklarar nga ipalubong sa libingan ng mga bayani si Mark, ang lawas ni Marcos Senior, President Marcos Senior. Kay dili man ikalimod nga presidente siya, di sa ikalimod nga military siya sa una. Nya mao man ay qualifications nga ilubong dito. Bisag gisupak tos pipila na nagrally adto ang mga tao, labi na tong mga diris Dilawan, gisupak ito ni President Rodrigo Duterte. Purting pasalamat. Apil na ni Bongbong Marcos, kay senador naman sa siya atong panahon na, purti niyang pasalamat sa gibuhat ni President Rodrigo Duterte. Pero paglingkod ni Bongbong Marcos pagka-presidente, tinabangan sa anak ni President Rodrigo Duterte nga si Vice President Sara Duterte, nagtandem sila sa UniTeam, mao tong nidaog si kanis President Bongbong Marcos. Unsa may nahitabo? Nakakita na mo unsay nahitabo. Iya karong gilutos ang mga Duterte. Ang amahan iyang gipapriso ngadto sa ICC. Tua paron sa ICC bisan og 82 years old naman tingali to, masakiton, di gyud pabuhian tuas ICC. Ang nagpapriso ang atong gobyerno kay wa man to niagi process diri, wa man to niagi og kaso dinhis President Duterte, wa man to niagi og korte nato diri. Pagtugpa gikas Hong Kong diha sa airport, diretso dayog dakop within less than 24 hours, lupa dayon ngadto dahig, priso dayon didto hangtod karon. Hain naman ang gugma sa pamilya ni President Bongbong Marcos ug ni President Bongbong Marcos sa nagpalubong sa iyang papa didto sa libingan ng mga bayani nga hangtod karon ilang pagaduaw-duawon didto. Nalimta niya. Og karon iya na sang gipa-impeach. Ingnon akong iyang gipa-impeach kay ang nagpa-impeach ang iyang mga administrasyon. Gipa-impeach karon on process, ikaduha na ning impeachment process ang anak sa presidenteng iyang gipapriso niya. Mao sad ning anaka ang nahimo niyang vice presidente kay nitabang niya panahos eleksyon aron modaog siya pagka presidente. Nalimot na sad siya. Sige yung impeachment karon, mas importante pang impeachment kaysa pag discovery kinsay mastermind sa atong corruption na trillions of money ang nawala, especially sa flood control nga scam. Mas importante pa ang impeachment. Giuna gina sa iyang mga hinanib. Og labing ngilad, kinsay mo sulti, mo witness sa mastermind og hain padong to mga kwartang gipangsod og mga malita, iya na sang ipapriso, kasuhan, ipapriso. Inana. Wa gi kalainan, duol-duol ra gyud kinabuhi ni Hari Huwas or Joas. Unsa kay dangatan aning administrasyon na nalipay pa kang Ginoo ani o wa na? Uy. Ato ning panaminan kay maamong ta. Kitang mga tao maamong ta. Ang gingharian sa Israel nga gipanguluhan ni Joas naamong, nabihag ngadto sa Syria. Gipangbihag sila. Kita moabot ang panahon nga bihagon ta sa laing nasod. Kaya nga tong utang purti ng dakua, uban ganing nasod ni balibad nagpautang nato, purting dakuas utang nya, wa tay mga proyekto, wa tay mga infrastructures. Gani gubaon ang ato mga classrooms, why nahimo mga classrooms sa atong kuan, wang flood control, mga substandard, pero dako kay tag kwartang nawa. Moabot ang panahon mabihag ta kitang mga Pilipinos. Wa na tay kaugaling na nasad. Ga-celebrate atong June 12 og Independence Day. Tan-awa ang mga comment diha sa social media niingon naa tingali tay independence gikan sa foreign masana authorities, pero wa tay independence gikan sa atong local authorities. Gikuptan ta, gikontrol ta. Wa nay makatingog nato, wa nay freedom of expression. Ipapriso dayon ka kung mo tumbok na ka nga mao ni ang author. Karong panahon na. Mao na moabot yung panahon. O kita sad matakdan sa taani, patay ta. Nya unsa may hinungdan? Ang gugmas kwarta. Mao na ingos Kristo, di gyud mo kahigugma sa Ginoo og sa salapi. Last na lang kay murag seryoso na kay mo nangatog sang uban nga katong nahigugmas kwarta, di ganahan maminaw, tanawa, di ba nangatog? Giing na imong tupad, lingi ba, ingna sa dili pa ka mamatay, higugmaa usa ko. Ingna ba, ingna sa dili pa ka mamatay, higugmaa usa ko. Ana ha? Oh, sige, katong nahigugma, manindog ta.